Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahawron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaprian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigo higala, Father NJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ika-13 nga semana sa ordinaryong panahon. Unang adlaw sa Hulyo 1, 2025. Ang ebanghelyo na itong magabasahon o pamalandungan karon atong magakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog ganiya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko o hisabwan ang sakayan ni adtong higayuna. Natulog si Jesus, ang mga tinun-an miadto kaniya o gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nag-ungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, Nganong nahadlok man kamo, pag-ayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya, gipahunong niya ang hangin, ang mga balod og mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan og miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuo man kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, nagasayod kita nga ang amahan nga maoy magubuhat sa kalibutan. So the Father, the Son, and the Holy Spirit, they are equal but distinct in function. So buot pasabot nga sa ilahang ang langit ng amahan nga mao'y magubuhat sa kalibutan, ang Dios na anak nga mao'y maluluwas ug ang balaang espiritu nga mao'y nag-uban sa tong taliwala karon, nagpasabot di ay nga si Jesus nga basin pa og maingon nato nga siya ang anak, nagyapon siya katungod nga muhatag og mando sa kinaiyahan. Mao na nga mura bitaw nigon si Jesus sa iyang mga tinunan, pagka mabaw sa inyong pagsalig nga wala ba kamo nasayod nga sa kadaghan na sa mga milagro nga iyang nabuhat, nakasinati yapon mo og kanang kalisang, kahadlok og kaguol. Sa tong kinabuhi mga igsoon, bisan pa og kadaghan ta nakasulbad og mga problema, daghan ta og mga nagian na mga suliran sa kinabuhi, pero kung naa na po'y bag-ong pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi, we cannot deny the fact that worry and anxiety mao gyapon atong struggle sa matagutlo sa mga problema nga moabot sa tong kinabuhi. Mura bitaw ganan bitang nanumdum ko sa nagtuon pa ko sa gikan sa elementary, high school, hangtod na college, hangtod na panulong na sa pagapari, nga kana bitaw every examination, every nga naay mga oral or kanang written or basta naay kanang mga exam and test, mubati jud kahadlok, mubati jud ko kana bitong kana bitong pagkamaduduhaon sa kagalingon kung mabuhat ba nako ni. Malimtan nako ang mga past experience ba nga human sa mga malisod na mga exam, human sa mga naagian nako, pero kung naagyapon bitaw laing test pod nga moabot, makulbaan ra gyapon. Siguro kani siya nga kabalaka, matawag na ko nga positive stress or positive nga anxiety, kay kung ang tao manggod pud bitaw nga dili na kabalo ma-worry, dili na kabalo mabalaka, pasobraan na pud kay kakumpiyansa sa kaugalingon, dili naman kabalo mangandam, dili na kabalo pud nga mutawag sa grasya sa Dios o mangayo o mo hinundan nga sa sobra ka kumpiyansa, masobraan mo noon kapalpak na noon ang outcome. So para nako we shall strike the balance na kung naatay mga kabalaka o worry sa ato ang mga future na mga plano, future na mga activity sa kinabuhi,
tugutan lang nato ang kabalaka nga mo'y makadugang pa og refine og furnish sa ato ang preparation o sa ato ang pagpangandam. In other words, because of our worries, dili kita mabalaka, dili kita magpalabi sa itong pagkakumpiyansa sa kaugalingon, kay tungod anang kabalaka, we must do something more good or greater sa atong mga past na mga naagian sa kinabuhi. Pero sa tuwang Ebanghelyo karon, gipanumduman kita nga si Jesus nga mo'y kuyog mismo nila na dili ang sila mabalaka because ang ang Ginoo na mo'y in control of everything, mao may uban kanila mismo karami tang physical present nga kauban nila mao na nga gisilagay pinumduman nga kung kita man galing nga mangayo pa lang ta og pangaliya og giya kay tungod kay wala na nato nakauban physically ang Dios. We only invoke the Holy Spirit to enlighten us, to guide us, and to inspire us. How much more during their time ang Diyos na anak, kauban nila through the physical presence of Jesus Christ. So nagpasabot nga there's nothing to worry kitungod kauban ninyo ang Ginoo. So mga igsoon gila ni Kristo, hinaot paunta nga sa tuwang pagpadayon na ning kinabuhi naman tay mga gitawag nato og mga pagduha-duha sa ato ang mga kinabuhi kung kini ma-okay ba ni siya, maunsa kahata, or kana bitawng sa mga paghimulo tong desisyon, naamagitay mga kabalaka. Makaingon ko nga hinaot mo unta nga kaning kabalaka na atong nasinati mo kini ang mo refine sa ato ang mas nindot pa nga pagpangandam sa umaabot na activity sa atong kinabuhi. Sa ako sa ato ang pagpadayon ning pagpamalandong, ako ang paghatag og pagtimbayag, pag-congratulate sa ato ang mga provincial and local na mga elected officials nga ming hatag sa ilahang pagpanumpa gahapon Hunyo 30, 2025 dito sa Oroqueta City nga sila manaad sa ilahang dakong responsibilidad nga moalagad sila sa katawhan sa Dios o katawhan sa Misamis Occidental nga hinaot maunta na kani ilahang mga panaad mao kini ang ato ang huptan nga dili kita angay mabalaka kay kita naa sa insaktong kamot, eksaktong panggobyerno nga kita atimanon, kita dili pasagdaan o unsa man ang ato ang mga suliran sa kinabuhi na atay mga elected officials nga responsable o mahigugmaon o naay kasing-kasing sa ilahang mga constituent. Salamat kayo nga sa inyong paghatag og pagsalig sa inyong tinibuok nga paghalad sa inyong kagalingon sa pagpangalagad sa mga katawhan labi na sa Misamis Occidental. Kini naghatag ka namo og assurance na bisan pa man nga dili lalim ang kinabuhi, dili na nakadali ang pagpanaw aning kinabuhi pinutungod kay uban man mo namo naaman mo nga andam nga muagak namo og mutabang ka namo sa mga panahon nga kami magkalisod usab og magduha-duha sa amo ang mga sa pagpadayon sa panaw. Salamat kayo nga hinaot pa unta the church and state will always live in harmony nga naatay gitawag og peaceful and harmonious relationship kay kini naghatag man og timaan nga ang ato ang panggobyerno o atong simbahan na pareho og point of direction, pareho ta og compass, pareho ta og mindset to serve the people and to uplift the moral sa mga tao og himuong mas komportable o mas himong hamugaway ang kinabuhi sa matag usa. Kung ang paglantaw sa panggobyerno is for good governance, ang paglantaw sa gobyerno nga mahatagan og nindot nga serbisyo ug pagpangalaga ng katawhan, the same pud ang simbahan nga wala man lang kita nga mintas na ata ng kalibutana nangandoy kita og kaluwasan sa mga kalag pero samtang ang kaning mga kalag buhi pa napa nakatapot sa mga lawas dili po nato malikayan nga i-uplift po nato ang unsa pod ang mga basic needs mintas buhi pa ang mga matag usa. So ang punto na ko mga igsoon nga kung napataan ng kalibutan
So we need to supply, we need to address kung unsa po ang mga basic na pangailangan sa katawhan. Ang simbahan usab kung unsa po ang mga espiritual nga pangailangan niya nga mao po'y buhatag niya og igong kadasig og inspirasyon sa pagbuhat og maayo ngadto sa iyang sig kaingon. Kung balance bitaw kayo bitaw, ang tao manggod dili siya, wala siya gana nga magbinuutan, wala siya gana sa pagbuhat o ganang mga espirituhanong bahin kung mismo ang ihang lawas ng kinabuhi wala pa gani niya nasuplayan. Sige daw be, ganahan ni ka mga lagad sa uban na ikaw mismo wala pa nimo na hatag nimo ang imong basic nga pangailangan sa kagalingon. Wala kay shelter, wala kay food, wala kay tarong nga trabaho, wala kay ana, wala kay pagpalit nga tambal sa imong sakit, sa imong maintenance. So unsaon nimo paghalad sa imong kagalingon ngadto sa pagpangalagad sa uban diya sa simbahan kung ang imong basic pa lang na pangailangan wala na siya na supply sa state. Wala siya nahatag og kanang wala kay nindot nga trabaho og dili stable ang imong pagpaginabuhi. Mao nga nanindot gyud nga before we talk about kanang beyond this world, before we talk about beyond physical, i-address po nato ang atong mga basic nga pangailangan aning kalibutan na in which we are living bitang balance nga kinabuhi ba, holistic. Dili bitaw, wala bitaw ta nagwat-uwat bitaw nga permente lang ta nga moingon dayon nga isalig lang sa Dios dayon tanan. Basin jud klaro na kayo nga nagkamuritsing na imuhang mga anak diya, klaro na kayo nga imuhang mga basic nimo nga palitonon sa balay wala na gyud nimo napalit kay tungod kay wala jud kay ikapalit. Mao na nga importante pud mga igsoon nainindot nga kanang decent living ang matag usa na naapoy stable nga trabaho kani kay trabaho man sa state, then kung ang state ug ang church nainindot nga relasyon, so makaistorya ang church nga mao ni pud ni ang makahimog suggestion pud ang simbahan ba diya sa state nga unsa po yung mga mas nindot mga buhaton. Nabitaw ang harmonious dialogue sa matag usa aron kung unsay kakulangon sa matag usa mahulipan, maistoryahan o mataga ang solusyon dayon kung unsa ang pwedeng ikaalagad ngadto sa katawhan. So sama sa tong ebanghelyo karon mga igsoon nga kana bitawng sa ilahang pakipag-uban ni Jesus, daghan naman to sila nasaksihan ng mga milagro nga si Jesus nagpakaon og libo-libo ka tawo, si Jesus nagpahatag og kaaliman sa mga masakiton, kaya niyang ibalik sa pananaw ang mga nangamuta, kaya niyang ibalik sa insaktong pag-istorya ang mga kanang gitawag itong mga amang, gibalik niya sa insaktong paglakaw ang mga nagdiferensya sa tiil na wala na di nakalakaw katong mga skin diseases, giwagtang niya bisan pa man gani ang mga nangamatay gatong gituring na nila nga si Lazaro patay na o gatong anak sa kuan sa Roman na sa head of Roman sa nagtuo sila nga patay na to pero si Jesus gipakaon naman gani niya o yung gideclare nga buhi pa. So daghan na kayong mga kasinatian nga makingon nato nga Jesus is not an ordinary person, na siya gipamatud-an nga anak sa Dios o siya tinuod nga naay kakayahan nga mubuhat og mga milagro. Pero mao lagi kay lahi gyud na kung kana bitaw ang gibuhatan sa milagro laing tao, mobilieve kay ta ma-inspire kita. Pero lahi mo kung kita na bitaw mismo ang nangailangan sa maong milagro, murag gusto gyud nato na right there and then mahitabo na yun ang maong milagro ba. Na tinuod yun di ay, no? Na for example mga igsoon na kana bitaw kung ikaw mo mohimo sa maong pag-ampo ngadto sa uban nga kana bitaw you pray for healing, you pray for intention sa mga kanang pagpasalamat nila. Kanang ikaw nga nag-ampo, murag confident kay ka nga mahitabo gyud nila uban sa grasya ug panalangin sa Ginoo, ihatag gyud nila.
Pero kung ang imo habit ang tagtungod na imong kagulihong pamilya na imong ampuan, kana bitawng mura bitaw kanang ikaw na mismo ang mangayo sa Ginoo nga Lord ihatag in taon ang kaayuhan sa akong mama, kaayuhan sa akong igsuon, ilayo sila sa mga katalagman o mga pagsulay sa kinabuhi. Mura bitaw you ask someone to help you na ihatag pud sa imong pamilya kung unsa ang ilahang mga prayer intention o pangamuyo sa kinabuhi. So, makaingon kita nga kung kita na ang tagtungod, dili pa na to ma-deny nga kita na pagduha-duha pod sa ato ang mga personal nga relasyon, personal nga to nga wala ganang intention o kasuod ngadto sa Ginoo. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala diha sa tibuok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis sa matag parokya nga naminaw karon. Congratulations sa inyong makanunayon nga paghatag og suporta sa atong pulpito sa kahanginan. Sa ato ang mga birthday celebrator in this month of July, sa ato ang parish rector si Father Lani Serino this coming July 16, yours truly July 12, o sa akong uncle na si Kuya Elvis Kasaba July 13, o sa ato ang mga pipila ka mga amigong higala, just give your comments and feedbacks para sa sunod na pamalandong ma-shout out nako ang inyong mga birthday celebrations or birthday ninyo para po nga ma-acknowledge ug ma-recognize mo at least sa inana man lang nga pamaagi. Kamo po ma-recognize namo nga kamo di ay naminaw sa ato ang pagpamalandong dinhi sa pulpito sa kahanginan sa DXDD. So ako ang gi-congratulate sa ang mga sa ulog silang priestly ordination anniversary in this month of July. Hinaot pa unta nga sa karong month of July na kaning bulana na daghan kay tag mga activity usab sa simbahan na karon umaabot nga Domingo karon nato nga sugdan ang pagpangulikta o pagpagayo og kanang tabang sa atong mga katawhan para sa ato ang sugong or para sa healthcare sa atong mga kaparian. In one way or the other nga dili punta magproblema in the future kung naay mga balatian na nagipang bati-bati ang atong mga kaparian tungod lagi diha sa pagpangalagad, dili man nato malikayan nga muabot yun ang panahon og takna na kita mga luya magsakit o kailangan kita og kanang ang medical intervention og diya sa atong mga medical intervention we know na wala na may libre karon. At least in the least that we can do is to help sa ato ang pwede ikatabang pulo sa diha sa katang gitawag natong healthcare o kanang mas ilado siya nga sugong. So sa ato ang pagpadayon og sa atong programa ani nasayod ako nga kini dako kay ikatabang sa ato ang mga kaparian nga kami usab nga maningkamot sa pag-amping sa among mga lawas kay tungod kay kami bisan pa man sa among pagdili ang ayan ng takos, kami gitugutan sa Ginoo nga mahimong tulay sa grasya padulong sa iyang katawhan. Hinaot pa unta nga kani ato ang mga makanunayon nga naghatag suporta gikan diya sa San Mateo Rizal at Ilay del Mundo, Ma'am Sara Flores and si kani ato ang mga higala diya sa San Mateo Rizal, si Sabaduan Kahandig family diya sa Dunya Pipeng, si Nanay Tita Barira and family at Ate Jo og si ayahang pamilya og sa tanan natong mga higala nga naminaw karon, Ate Bless og sa tanang mga kaparian sa mga nagsaulog sila hang third year ordination anniversary, Father Mark, Father Rani, si Father Mark, si Father Divina Gracia, si Father Leo, si Father Ador og si Father Erwin. Congratulations sa inyo sa inyong ikatulong tuig sa priestly ordination anniversary. O sa tanan natong mga higala nga naminaw karon, daghang salamat og hinaot pa unta mga igsoon na ato ang katiman-an na ayaw kamong kalimot na ang Dios angay gayud, ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation og pamalandungan og paningkamutan nato nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang andahon dili gayud malaya.
og timpo sa ting bunga, muhatag siyang maayong mga bunga. Hinaut pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamanandungan, makahatag ka nato og kinabuhing balaan, kay kini man ang magdala ka nato sa atong gitumong og tinguha ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen na si Santa Maria nga atong gitawag dinhi sa misamisnon og Birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless ka atong tanan.